Kaya, ara na, bubuyan ay tubig. Na, managan na. Ay, mahubas ni Ere. Upas lang. Hindutan tag di pa muhubas no. Lu. Ampay, nagtubig no. Ubit yun. Patay, lamin na dubuhon, nagkakuha na ta. Kaya, usap na. La. Talon nilang yan eh. Wala, magbiyan. Padagano na, basi dahil bibili kay Guay Bayan na, no? Bay, laki mo na itong. Mao. Ano itong? Sila po bayan na. Tulo? Oh, na na. Daghan kay manok, napay etek. Bay, laki. Palitan na siya laki itong. Itong nagkakarang laki. Oo. Nagsaray bayad mo. Itong. Buwar ka tingog yung inampak ro. Gagko na. Magongo. Ampay, tubig no. Okay, banyak ko na. Dapat bili tubig ha. Ano naman ito? Mamasil tayo sa aming probinsya. Magbuhan na primero. Ito oh. Panabong. Patino? Dak, mana mo, Dak? Ang daming manok. May mangga. Wala, babuhi. Law ka lang ni Bug. Kalingaw tubig. Ano to? Momon. Lulu. Mark, naon sa din ni Mark? Kuha ako no ni Mark. Ano ba? Kapal. Biara naman na. Hmm? Zoom na, zoom. Kita mga pusigatos na buhok mo na. Sabi na yung dito. Dudong. Wala, mamakra ba na? Tingnan ka lang, Tata, pagkaras lang ka tata. Nana. Ala, naanad na sila. Sa gila ng alay. Ato na tanaharo, ato na yung lumabot. Ampay, nagtubig no. Bibi no. Hindi na. Gapon ganina, aibog sila sa kanal. Katukos-tukingon ba? Naon na sila. Lalo. Ano? Liga. Liga dak no. Biara naman nagkuhan yung Uli gabi ina. Uwan no. Uli gabi uwan. Di? Ako ka na mo. Mo kayo. Ito yung aming balot. No? nga mo sa igsoon niya sa amahan kay sabi ko dahil pinakuha mo sa itong hotdog. Hello, chicken. Oh, daming bunga. Mark, buhian itong kuhan, Mark. Ang itik.
Kumain po sa chicken, 100 lang. Nag-adawa ng lamaw. Apil sa dako. Ayaw dong! Ayaw! Hala ko alas, dudong ko no. Ali, bibi! Kuha ko naman. Atas lamaw. Atas lamaw. Andok pula. Atas lamaw. Tuan, tuan. Tuan. Tulang ko. Isa.